Ay. Pasayro mo, sakay mo? Sakay ni, may pasayro? Nara. Wala, diha. Diri ba, nara sa likod. Matay ni, haba na. At itagdapin na ni Ron. Sakay mo dong. Sagad ramang ka nara man diri ay sa. Buta ba ng driver na to ha? Ano man? Matumba tayo ni. Nara diri ba o? Ano? Kaya ra. Sakay dong. Sakay. Ano siya? Diri. Sakay mo. Buta ba ni? Pila na ka buhok? Duha ka buhok, babaeng lalaki. Sige, sakay mo dan. Lang, wala man tong driver. Sabat sa isa kay basig mo ba Sabat daw ka. Isa sabat sa isa. Kay basig mo ba lang sa Atas naman. Ali dai. Ha? Dika. Sinta na mo kay di kita tong kuan driver. Tradong drive niya ha. Ibalhin. Ako na ba Sige. Yan ang manubilaw. Ibalhin lang nato niya og di ka matumbay ni. Di ka matumba. Di mo tumba. Lamang ko tigkuan ni. Sundan mo kan ni. Ika kita ra na. Ako wala problema basta gaidan lang ko. Naman ko'y konduktor. Sige, pandara motor. Iya. Asa naman itong mga motor diri oy? Nalit na ko ba? Unsa na oras o? Inuo, asa naman to oy? Hinihinay dyan kong baktas ron ba? Og wala to. Wala to yung motor mga agi. Unsa na ba oras o? Hapon na ba ya o? Asa na mga motor oy? Pinsan na kayo, di kita pumrado. Nya, mabot ta ka ha, nagdali sa tong gatuan, nalit na payak ko. Ay, nara ka dire? Oh, ganihan Wala ko. yung kalaber, maura kamirang duwa. Dai, ayaw kasuko. Dai, ganun masuko man ka nga. Pinara ko ni Win. Ay, asa? Ay, kasuko, dai ba? Kay namasahiro. Hindi ba? Nara dra o dia o. Kana, uno nga, kana. Ay, oh. Ay, kasuko, dai. Oh. Musakay ka? Musakay. Naman, mabot ka taron, nagdali na payak ko. Unsa na ron sa stress no? Sakay na, dali. Basta na akong konduktor mo abot gid mo. Sakay na rin ka na din. Sige. Isibog dong. Tibog gamay video. Tibog gamay. Sige na, dai, sakay na lang. Sakay na. Isakay na ba? Ha? Isakay na. Pandarang motor be. Okay, straight na yung agi, straight lang. Straight kami. Wala to wa, may wala, liko sa wala. Likos to. Okay, straight up. No. Kira ka? Asa kayo ha kaya tong driver ba? Asa ka na pa na lang? Bago naman ang pasayro na to. Kapag sa tayo din? Basta ng motor.
ka ni? May pasahero, hunong ta. Pasahero. Asa ka, dam? Ha? Asa ka? Dira sa unahan. Unahan ka? Puno naman kayo mo. Wala, kulang pang isa. Darga ta. Dako ni gamay-gamay. Ha? Gamay. Asay, labay ka pa daw ko be. Dili Asa siya? siya na rin. Adol sa didam kay hikap na siya. Labay ka pa daw ko. Gamay-gamay. Dito ka sa luyo man be kay para di ko maglisod. Kisay, Wala na, di nakakita. Ako ray ko nang. kinsay dako nila sa kung gisabak. Dako ang gisabak nimo. Ha? Dako ang gisabak nimo. Ah, balhin ni sa luyo man be. Kay para di kay ko maglisod. Maglisod mo ko sa kuan. Sige ma'am, mali ma'am. Didyo, dito Dang, na lang paborito ka daw, sa please. tubangan. Maglisod ako. Ah, kani kay murag gamay-gamay gid siya. Oh. Mura na siya masakyan sa likod daw, boss. Ha? Wala yung masakyan sa likod. Wala yung Agay. Kinayan lang, boss. Timol full pack na kayo tabak. Tama na ni. O, tama na. Smoke lang inyo dire gamay ha. Sibog gamay din. Ikaw. Oo. Nahinay ka ha? Sige na, boss. Oh, likod na. Wala, likod. Wala. Pasahod. Naogi na. Naogi na Ay, lang sa. nako. Sama ni, oy. Nalubong dito gamay. Kaya kayo kay tanawa ko na atong dalan o kating bating. Driver ba? Kakakita. Tanawa na dalan di ako kating. Sama na lang diya. Masakat, baglutan, mana naman dito. Diya man na katubang. Oh, wala mi. Okay, tulak ka niyo.